Sunog miulbo sa sitio Luok sa barangay Maribago, Lapu-lapu City. Gipobo sa second alarm alas 8 kagabi. Midanyos og 360,000 pesos. Si Chona kaniyon sa report. Alas 8 kagabi nadawat sa kabombiruhan ang alarma sa sunog nga milamoy sa 12 ka mga panimay sa sitio Luok sa barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-lapu. Gihulagway ni SFO2 Climaco Salisid, Chief Investigator sa Lapu-lapu City Fire District nga naglisod sila pagpatay sa kayo tungod sa kasuoton sa dapit. Gawas ni ini, naglisod sila paglihok-lihok tungod sa kangit-ngit sa palibot. Nata sa pag-abot ato sa second alarm, nakumbati na nalangan-langan magunisya kay layo-layo, gawas niya layo congested areas. Sa talaan sa City Social Welfare and Services sa Dakbayan sa Lapu-lapu, 15 ka mga pamilya ang direktang naapektuhan sa sunog. 12 kanila mga house owners, 2 ka sharers, samtang 1 ka house renter. 5 ka mga panimay usab ang partially damaged. Giabaga na sa kagamhanan sa Dakbayan ang nagunang panginahanglanon sa mga biktima sa sunog. Samtang makatukod ra ang mga biktima sa sunog sa dapit, tungod kay sila man ang nanag-iya sa yuta. Apan giangko ni Consolita Ayeng kinsa dugay nang nagpuyo sa dapit nga lisod alang kanila ang pagpabarog pag-usab human sa sunog. Ang ilang panimay mausab ang gipuy-an sa uban niyang mga anak nga naminyo na. Sa akong ba nabahi kuan pa pamilya na. Kuan na lang. Wala problema kung magtukod mo usab. Oh. Ang ipatukod na lang. Patukod na lang. Ang ipatukod na lang. Sagad sa mga biktima sa sunog, gipahiluna una sa Maribago Barangay Hall. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.